Hana! Kumusta? Saman? Unsa ka? Busy ko ba na ako gibuhat project? Project? Saan sa man ninyo? Project sa? Project lagi sa eskwelahan. Tumo ka nimo. Ako gibuhat ba? Ano ba? Ano na samok ba? Nangutan na, ragali tagani. Ganin na ka dere? Oh, ganin na lang. Kanang unsa man ka gutom ka? Nakoy pan dere, tay pa kuha na kong pan. Hindi ko pan. Pero nakoy pan og kuan. Peanut butter. Paano peanut butter? Dili ko pan. Ha? Dili ko pan. Dili kag pan. Nga naman. Wala mo kong Lami man eh. Dili ko pan. Kape na lang, kape. Unsay mo ha? Kape. Kape? Oh. Ako anay Milo. Milo. Ay, Energen ako ah. Ha? Energen. Wala may Energen. Palit. Let's sige. Let's Energen. Pagdali ha. A few moments later. Oh, dara, kapay ba Energen? Tindahan na dito. Sige, let's Oops, bites. Tara sa imo ha. Ulo pa dyan ang klano. Oh, tilawisa. Nya, sige na tilawisa kay para magpadayon ko sa imong gibuhat nga project. Sige na. Inamasa. Kape. Dami mana. Saan ni? Yan naman. Dili man na init. Init-init man eh. Katong init kayo ba? Katong bago pa ni bukal. Sige, less than na sana ko. Kani kay pinabukal na jud ni. Siya raw dili pa ka masatisfy ani nga kainit karon. Grabe kainit. Grabe kainit wi. Kainit. Syaro, pakainit na jud kayo ni. Syaro di mga paslot imong baabahan ni. Tanaw na to ha. Init kay ni. Oh. Syaro pa ni init jud kay ni. Hinay lang. Oh, sige na. Tilaway. Tilaway sa. Ay, Oh, init kayo eh. init kayo na bago man na pinabukal good. Sige na, inahinay lagi ng kutsara Unya na eh. Ha? Nga naman? Bugnaw-bugnawon sa nako. Sige. Magdulas ako cellphone pod. A few moments later. Oh, wag mo lagi na inom. Sige na, inom na. Ay. Nako eh, di na ko ana eh. Ha? Nga naman? Bugnaw naman na. Katong init ba? Anya, unsaw naman lang eh. Mo na lang na. Sana alam mo ang lahat ng mga tiniis ko. Tahimik lang kahit na grabe ang inis ko. Lus na new girl.